Panalangin alang sa mga inahan. Papasalamaton ako, Ginoo, kay gihatagan mo kami og mga inahan nga naghimugso kanamo pinaagi sa ilang lawas, sa ilang matres, ug pinaagi sa ilang gugma anhi kanamo. Hatagi sila og pag-amuma, Amahan, susama sa ilang pagpangga kanamo. Palihog hatagi sila og igong kusog ug maayong panglawas, ug panalipdi sila sa tanang higayon sa ilang kinabuhi. Hatagi usab og kaluwasan ug maayong panglawas sa mga buntis. Apil na ang ilang gisabak nga sa adlaw sa ilang pagpanganak anaa ka kanila aron luwas kini ug mahimsog ang inahan ug ang anak sa umaabot. Ginoo, adunay mga inahan nga nag-angto sa sakit ug sa pagpangabuso sa uban. Luwasa sila, Amahan, akong gihangyo kanimo. Gikan sa pagpangabuso sa ilang mga esposo, sa mga anak, sa mga kaparentihan, ug sa mga higala ug kaila nila. Hatagi sila, Amahan, og kalingkawasan. Hatagi sab sila og pag-amuma. Gikan sa ilang pag-agwanta, gikan sa ilang mga kasubo, gikan sa mga sakit nga ilang gibati. Hatagi sila og kaninaw sa ilang mga pangisip. Hinaot nga makaplagan nila ang tumang paglaom ug ang kusog pa nga pagsalig og danha kanimo. Hinaot nga imong dunggon ang mga pag-ampo sa matag inahan ug hatagan mo sila sa imong grasya nga ilang gikinahanglan. Hinaot usab nga dunggon mo ang ilang mga gipangayo alang sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga untang matag usa mabuligan usab sa imong grasya sa pagpanalipod ug sa pag-amuma. Hinaot nga hatagan mo og kalipay ang matag usa ka inahan, labaw na ang kadasig sa pagtuo ug pagsalig nganha kanimo sa tanang higayon hangtod sa kahangturan. Ikaw ang ampuan. Amen.